Pito ka adlaw na lang sa ulugo na nato ang ika-500 katuig nga kadaugan sa Mactan. Usa sa mga highlights mao ang reenactment sa makasaysayanong panagsangka tali sa mga lumad ug mga langyaw diha sa Mactan. Kinsa-kinsa kaha ang muda sa papel nila ni Dato Lapu-Lapu, Reyna Bulacna ug Magellan karong tuiga. Ato kining sayran sa report ni Luan May Rondina. Sub-sub na karon ang pagbansay-bansay sa mga cast nga mulangkob sa reenactment sa kadaugan sa Mactan. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan sa nahunang interview mipasabot nga aron masiguro nga malikayan ang pagtakboy sa COVID-19, ang tanang participants gipahimutang lang sa usa ka dapit o gitawag nga bubble rehearsal. Sa nakalabay mga tuig, kanunay giatngan kung si kinsa-kinsa ang mga artista nga muda sa papel nila ni Dato Lapu-Lapu, Bulacna ug Magellan. Ning pagsaulog sa ika-500 katuig nga kadaugan sa Mactan, nauyunan sa lokal nga hagamhanan ug sa mga organizers nga mas maayong lumad nga mga taga Lapu-Lapu ang mulangkob sa cast. Gawas nga makadaginot ang lokal nga hagamhanan sa dakong talent fee sa mga artista, mas makahatag usab ug maayong representasyon sa mga character nila ni Lapu-Lapu, Bulacna ug Magellan ang mga upunganon. Ang 31 anyos nga artist coach sa DepEd Lapu-Lapu nga si Junel Pipito ang muda sa papel ni Dato Lapu-Lapu. Naikulba, ma'am. Proud, ma'am. Proud nga sa pagkakaroon kita gyud diri upunganon ang mo represent sa role ni Dato Lapu-Lapu. Dakong bintaha kang Junel sa pagda sa papel ni Dato Lapu-Lapu ang background niya sa arnis ang gikonsiderar nga national martial arts sa nasod. Samtang ang muda sa papel ni Reyna Bulacna mao si 2019 binibining Lapu-Lapu Kaysel Serafica. Ang Portuguese navigator nga si Ferdinand Magellan hatagan og kinabuhi sa event host nga si Wichthofen Henrich Intong. Sa barog ug itsura, masaypan siyang si Ferdinand Magellan. Apan lagi kay siya usaman ka event host ang microphone ug dili ang arnis ang kanunay niyang kuptan. Usa sa pinakalisod kay actually dili jud taanan og mga fight scenes no, and wala ta nakaagi og training before, but Lapu-Lapu City Government are doing their best also nga ma-prepare me tanang mga performers. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.